Unang pintig, unang tibok, habang ako'y naiidlip, inaantok ang awit mo, ang duyan ko, nahihimpig sa init ng kalinga mo. Unang sulyap, unang tingin, unti-unting namimihasa sa dilim. Ngunit nakita ko ang iyong ngiti, kumikinang kalagitnaan ng gabi. Sayakap mo, inay, sadyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sayakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sayakap mo, inay. Unang hiyaw, unang higpit, nagsisisi sa aking pagkakamali. Ngunit pinawi mo ang luha ko, sa luha mo ay natanto ang lunas ko. Sayakap mo, inay, sadyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sayakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sayakap mo, inay, muling natagpuan ang langit na minimit-mit, inaasam. Ika'y gabay nitong daan sa pagpasan sa krus, katulad ng anak mong si Jesus na minsa'y nahimlay. Sayakap mo, inay, sadyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sayakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sayakap mo, inay, sadyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sayakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sayakap mo, inay, sa pisig mo. Sayakap mo, inay.
Mass intentions offered September 4, 2020, Friday, 6 p.m. online Holy Mass. Petitions. Complete and spiritual healing and fast recovery of Father George Militante, Jacinta Patalingog, Abangan and Aranzado families, Manilin Roldan, Father Felix Forlan, Jose Manuel Guatilara, Trinidad Acuba, Walter Dijos, Francis, Sentia, Arnold Piner, Mark Boquiron, Nunoy and Bernadette Erizari, Angeli Bano, Valdevera, Willie Ligayo, Angela Sandilane, Godofredo Magbanwa, Alejandro Guzman, and Elizabeth Oano. For good health, protection, safety, and enlightenment of Paulino Jr. and Filipina Abisha and family, Roger Chai, Gisa Cristel Fitz, Jeffrey Ugalino, Kali Balanga family tree, Jenbert Corolla Salva family, Dacwas family, Christian Mark Salva, Corolio, Wano, and Blanchard family. To pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba. For good intentions of Maria Divina R. Endrina and Klein Chan Cabusas. For Diana and Julian, success and studies. Successful operation of Beverly Juarez. Physical and spiritual strength of John Paul. Safety and success delivery of Dr. Raquel Omo Marcelo. For the successful operation of Renato Oano Sr. For the success of the medical examination and for the success of visa application of Iris. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rosuela del Campo, Marlo Castro Ruela, Miguel Castro, Nadal and Estoa family, Tesing family, Elizabeth, Camilo, Christine, Maria Luz, Messina family, Chito and Grace Galang, Rodolfo Enhente, Inocencio and Ramon Tuyogan, Mr. and Mrs. Paulino Abisha and family, Dayag Hain Kadto and Rica Frente family, Miss G. Laurente family, Bertosio family, Cabusas family, Aurora Mahershal Gardner, Elaine Marie, Saint Paul, Mateo Ryan, Hermila Kapangpangan and family, Sigmund family and Volio family, Balanga family, Jenbert Kiamco and family, Maria Consolacion Reconalia, Belin Alensun and family, Santillan and Pasaol family, Evangeline Renacia, Clemencia Becerril, Jaime Gina Ibuna, Christian Rey, Gabito, and the BCP Talisay chapter. 66th birthday of Maria Consolacion Reconalia. Birthday of Father Cesar Manlosa, SDB, Elizabeth Peleño, and Early II. Mass Souls, Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Ninita Cabangitan, Rinaldo Cesar Giancarlo Michael, Naon Juanita Matelde Joel, Fe Silas Teofilo, Crispin Jr., Alex Paul Anwar Bellarial, Alfredo Perpetua Leonardo Sr., Mauro Manuela Shalani, George Sr. and Jr., Ninita Edmondo Clara Silveria Romoleto, Remo Victory, Fernando Eleuterio Vidasco Candido and Lydia Eugene, Jesus Elizabeth, Jemmy, Rimi, Lee Fong, Cresti Tuta, Betes Tomasa Servilia Lazaro, Bernardino and Ana Corita, Ronaldo Manoreña, Paterno Belsiña Jr., Josepos Peregrino, Amy Dioscoro, Erlendo Porferia Tomas, Carmen Gregorio Francisco, Ernesto Maria Dominga Maid Ann, Rona May, Severina Telesforo Hinara Placida, Pedro Eulalio Tranquilino Alberta Yotequio, Gerarda Dominador Sr. and Jr., Guillermo Honoria Gregoria, Adelina Patrocinio Ernesto, Josipa, Ignacio, Amparo, Flor de Liza, Zotico, Victorioso, Victoriano, and Luisa. Ida Rosario Pidjong, Rey, Zinaida, Candelaria, Daniel, Eva, Rolando Sr.,
Maria Faustino, Crisanta Pedro, Nicolasa Orlando Carlos, Rolando Jr., Emiliano Jr., Benjamina Jose Bernadette, Angela Liting Ramon Sr. and Jr., Corazon Antonio Oy, Vicente Concepcion, Pantaleon, Benjamin, Isabel, Jaime, and Dioscoro. Imedio Camencia, Josephus Benyalun, Dioscoro Kapangpangan, Stephen Pacanya, Juan Canincia, Constancia Canincia, Louie Tohoy, Ronelo Amparo Roldan Douglas Candelaria, Nicolas Luis Norma, Restituto, Justina Prudencio Guadalupe, Cerelo Tito Ida Dalmacia Demetrio Romana, Joaquin, Catalina Pedro, Jesus, Angel, Venancio, Joleto Marcelina, Magna Concordia, Consolacion, Felix, Natividad, Dionisio, and Adriana, Gertrudis and Narciso de Gracia, Anselma and Paulino Sr. Abisha, Andrea and Celestino Sr. de Gracia, Arthur, Felix, and Marisa, Alex Murakami, Jose, Jesusa, Catalino, Anisita, Meridon, Bibi Boy, Felipe Laurente Sr., Florante Laurente, Pia Ubas, Jesus Filósofo, Joy Filósofo, Saturnina Corbita, Gina Paridis, Grace Jean Laurente, Pacincia Laurente, Gina, Joy Boy, Justin Paul, Ostino Paulino Jr., Solidad Yoligio Rinaldo Nicolasa, Paulino Sr., Fausto Irmac, Anselma Irmac, Gerardo Irmac, Braulio Ponce, Rosito Ponce, Romeo Pedrosa, Claim Andreos Lienos, and Belinda Sikuya. Sotira Dumdum, Fortunato Dumdum, Fortunato Dumdum III, Bibincia Dumdum, Felix Dumdum, Igmedia Dumdum, Antonio Dumdum, Segundina Bongot, Eustaquio Parcila Dumdum, Agnes and Nieves, Bernardino Lim Sr., Aquilina Camilo Hacosalim, Judito Hacosalim, Nolan Tapalis, Harden, Agustina Leria, and Satorinas Leria, Ive Estañero, Demetrio Edelberto Juan Sr., Erlinda Victor Hospicio, Bandilla Teodosia Dado, Feliciano Pantorella, Placido Hugo Donato Alivel, Severiano Felisa Victorino, Miguela Vicente Jr., Sheila Marie, Angeles, Ramon, Jose, Jesus, Juanito, Eduardo, Glina, Jolios, Francisco, Rosila, Basilisa, Placido, Alberto Cabusas, Brittany Jane Cabusas, Eugene Cabusas, Silveria Cabusas, Vladimir Galan, Primitivo Urbana, Calexto, Samuel Amancio, Erma Grace, Eneruso, Ludi Ramel, Archel, Gluid, Elinita Humpres, Carmelito Castro, Anisita, Antonio Sr. and Jr., Ricardo, Gerardo, Lucia Binancio Sr., Enriquito, Aida Ocariza, Max Armington, Rosa Armington, Gregorio III, Virgilia Sonia, Ernesto Sr., Narcisa Dolores, Anita Maria Cipriano, Perry Jose Pura Constancio, Elena Susana Esteban, Michael Douglas, Dr. Flora Tabuada, Godofredo and Dioscoro Kapangpangan, Juan and Eufronia Kapangpangan, Vicente and Concepcion Mangitngit, Pantaleon and Celerina Mangitngit, Antonio Oy, Josepos, Boyce, Esther, William Dewi, Nanding, Lourdes, Vicente, Caridad, Vicario, Rodi, Gabino Jr. and Sr., Maria, Iling, Julian, Rosa, Suetonio, Renato, Bergi, Dolores, Flaviano, Maxima, Ising, Isang, Susay, Angging, and Rudy. Kunching, Felix, Sotira, Pedro Sr., Hazel, Dennis, Paterno, Dulce, Jubito Sr. and Jr., Pilar, Bernardo, Azucena, Gloria, Wanda, Esila, Felipe Sr. and Jr., Eleuteria, Emiciano, Florendo, Federico, and Renato. Pedro, Conrada, Agustin Jr., Leonido, Alan, Magdalena, Elias Sr.,
Maria Desi Maria Romeo, Maria Idna Castro, Wilfrido Castro, Josepina Romarate, Socorro Parcon, Lourdes Estila, Mariano Ke, Dr. Ramon Arsinas, Judge Lee, Lucio Bongtan Jr., Cristino Alsola, Severino Alsola, Apolonio Alsola, Keriang Alsola, and Marcos Alsola. Nesitos, Lucina, Esteban, Macrina, Emiliana, Leoneda, Maria, Alejandro, Francisca Victoriana, Ernesto Medalle Sr., Sonia Medalle, and Father Alex Salve. Milicio Caballero Sr., Edmond Barry Pizarra, Amabel Rosita, Julian Helen Modisto, Jefferson, Isanislao Mesias, Justina Mesias, Fernando Becerril, Sebastian Gutang, Victoria Nilias, Rosalia Gutang, Ramon Bruno Odeber, Marisa Joseph Alon Arsenio, Gaudencia Teofilo Ima Brendon Tinan, Emiliano Cabaron, Matilde Cabaron, Julieto Quereco Guillermo, Gregorio, Juana Barbara, Felisa Vicente, Alex de la Calzada, Erlinda Alvarez, Hospicio Bacos Sr. and Jr., Hani Hubilag, Presentacion Hubilag, Marcelo Bacos, Dolores Bacos, and Demetrio Comita Sr. Bandilla Comita, Amado Villones, Ricarda Villones, Lelia, Ben, Luz, Marilo, Jake, Jibara, Conrado, Ricardo, Epipanio, Rodolfo, Carlito, Celso, Fe, Pablito, Ricardo, Nicanor, Gloria, Esperanza, Benedicta, Celestino, Tita Alvarez, Leonidas Nadal, Jeronimo and Lydia Distoa, Baldomero Nadal Jr., Antonio Ayala, Esperanza, Jose Isabel Berhelio, Exaltacion, Teresita Josipa Agustin, Catalino Inmaculada Oliminado, Herminia Borja Omicruz, Poncionita Nadal, Marciano Salahiron Sr., Leonora Salahiron, Juanito Nadal, Cesar Carbonilla, Evelyn Pilar Berna Soberano, Abayak, and Armando Fortos. Kathleen Marilo Concepcion Manoriña, Wilfrido Romeo Manolito Nicanor, Cornelia Rinaldo Seferina, Ben Andres Tiburcia Efren, Andres Jr., Nolasco Jr., Jocelyn Susan, Henica Belenda Carlito, and Jesus Puentes. Pio Basilisa Fausto Rosario, Sergio Lucas Renato and Yolena Otara, Simon and Maria Fe Centellas, Aurea Rodeleno Teofila, Cornelio Sr. and Jr., Sergia Felipe Oldarico Winifrida, Matias Felisa, Jaime Sergia Felipe, Celso, Juanito, Anaclita Candelaria, Felipe, Yolanda, and Brenda. Charles, Arnolfo, Julan, Shane, Ivy, Edelberto, Rinaldo, Jesus, Alfredo, Romeo Crescenciano, Adriano Sr., Consuelo, Eleanor, Renaro, Dolores, Romulo, Isabela, Antonio, and Rudy. Mercedes and Eligios, Jolie, Ruli, and Marciana. First death anniversary of Paul Anwar Villarreal and Primitivo Torion. Birthday of the late Franz Ace Eray, Guillermo Credo, Catherine Kitty Cañete Knight. Death anniversary of Evelyn Teruza, Dennis Cañete, June Stephen Cabilis, and Anthony Min Chavez. Second day novena for the 48th day of Josepina Ortez. Third day novena of Juvenile Zeroy Zabate. Second day novena of Victoria Ceniza Bellagracia. Third death anniversary of Pilar. Death anniversary of Anthony Min Chavez. All deceased, Pilmusa guards, staff, and clients. And all souls in purgatory, especially the forgotten ones, and those who died of COVID-19.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyong tanan. Mana ang sab kanimo. Mga igsoon, welcome sa atong Eucharistic celebration ining September 4, online Mass at 6 in the evening. I would like to invite you to offer your personal and family intentions dinhi sa atong altar. Lakip nang atong mga parish intentions, among them good health, safety, protection of all our parishioners, Marian devotees, frontline health workers and their families, seafarers and their families, Wilkris Appliance Corporation family. For the intentions of CIT High School Batch 72, Santo Niño devotees of Southern California, Albert and Criselda Lim, Pasitaong Kukiuy, Carmen C. Gemma Chua, Alvarez Managase, Tabanao, Kapampangan families. For the intentions and good health of MPHS Batch 69, for the Velis Fuk Alcordo sisters and their intentions, for the members of the BCBP Talisay chapter, ato sang ialad for the birthday of for those celebrating their birthdays, among them Jenna Beth Tabanao, Therese Gabuya, Fe Mahinay, Cheryl Menyoso, Tats Omega Nalam. For the successful cesarean delivery of Dr. Raquel Omo Marcelo, successful operation of Hazel Maspara Obiso, successful ear operation of Ron Alexander Abarintus. For the healing and spiritual strength of those who are sick, especially Father George, Lourdes Celis, Halimane Ranganath, Justice Poy, Willie Regis, Dan Puters, Therese Marie Pareja Puters, Jonas Ledesma, Dr. Pasita, Rogelio Lucmayon, Flaubert Dexter Abanillo, Jeffrey Pan, Armando Medular, Elena Bernasor, Jessie Lara, Kim Nove Welsha. Lakip ng mga kalag na ipanaw na, ilabi na nila ni Ray and Edwin Lazaga, Remedios and Renato Uy, Felipe Fructuoso Tan, Intantan, Delia Villacastin, Josefa Ortiz, Teresita Alvarez, Chupistes Perpetua Tandok, Dennis Jose Cañete, Armando Fortus, Freddy Ruth, Jane Seifert, Rodolfo Lorenzo, Jose Pardo, deceased members of Southern Islands Hospital School of Nursing Class 58. Mga igsuon, maghinulsol kita karon sa atong mga sala, aron kita takus ug andam pagsalmot ning santos nga misa. Nagipadala pag-ayos sa mga mahinulsulon. Ginoo, kaluy kami. Ikaw aron pagwagtang sa mga sala. Kristo, Kristo, kaluy kami. Ikaw ang Ginoo among Diyos, kaluyan mo kami. Ginoo, Ginoo, kaluyan mo kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos nga gamhanan, puna ang among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan. Dugang yang among pagtuo ug sa imong waypuas nga pag-amuma,
bantay ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Isipa kami nga mga sulugoon ni Kristo, nga gitugyanan sa mga tinagong kamatuoran sa Dios. O kinahanglan sa usa ka tinugyanan nga magbinuotan siya sa iyang agalon. Wala ako mabalaka nga hukman ako ninyo, o sa bisan unsang tawhanong hukmanan, kay wala man gani ako maghukom sa akong kaugalingon. Tinaw kaayo ang akong konsensya, apan wala kini magpasabot nga wala gayud ako'y sala. Ang Ginoo ray maghukom kanako. Busa ayaw kamo paghukom kang bisan kinsa, sa dili pa moabot ang hustong higayon. Ang katapusang paghukom, unya na himua sa pag-abot sa Ginoo, kay ipadayag niya ang ngilad nga mga tinaguan, ug ibutyag ang gililong nga mga tinguha sa kasing-kasing sa tao. Niadtong adlawa, madawat ang tagsa-tagsa sa pagdaig, nga angay kaniya gikan sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo. Ang kaluwasan sa matarong nagikan sa Ginoo. Ang kaluwasan sa matarong nagikan sa Ginoo. Salig sa Ginoo ug pagbuhat sa maayo, aron magpuyo ka diha sa yuta ug mahimulos sa kalinaw. Paglipay diha sa Ginoo ug hatagan ikaw niya sa mga gipangandoy sa imong kasing-kasing. Ang kaluwasan sa matarong nagikan sa Ginoo. Itugyan sa Ginoo ang imong dalan, salig kaniya ug mubuhat siya. Padanagon niya ang katarong alang kanimo sama sa kahayag. Masiga sama sa udtong tutok ang imong katarungan. Ang kaluwasan sa matarong nagikan sa Ginoo. Talikdi ang dautan ug buhata ang maayo, aron mulungtad ka sa kahangturan. Kay ang Ginoo mahigugmaon sa matarong, ug dili mubiya sa iyang buutan nga mga alagad. Ang mga malapason gilaglag, ang kaliwat sa mga dautan giputol. Ang kaluwasan sa matarong nagikan sa Ginoo. Ang kaluwasan sa matarong nagikan sa Ginoo. Siya ang ilang dalangpanan sa panahon sa kagulanan, ug ang Ginoo nagatabang kanila ug nagluwas kanila. Gilikay niya sila sa dautan, ug giluwas sila kay midangop man sila kaniya. Ang kaluwasan sa matarong nagikan sa Ginoo. Palihog manindog alang sa santos nga ebanghelyo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. May mga tao nga miingon kang Hesus. Ang mga tinun-an ni Juan kanunay nga nagpuasa ug nagampo, ingon man ang mga tinun-an sa mga Pariseo, apan ang imong mga tinun-an wala. Si Jesus mitubag, papuasahon ba ninyo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal, samtang kauban pa nila ang pamanhunon? Dili gayud, apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon og niadtong adlaw magpuasa na sila. Unya gisuginlan sila ni Jesus niining sambingaya. Walay tao nga magtabas og usa ka bahin sa bag-ong bisti aron itapak sa daang bisti. Kay kun buhaton niya kini, madaot ang bag-ong bisti ug ang gitapak dili mobagay sa daan. Niya dunay magsulod og bag-ong bino diha sa mga daang sulanan nga panit. Kun buhaton niya kini, ang bag-ong bino makagisi sa panit, unya madaot ang sulanan ug mausik ang bino. Kinahanglan, bag-ong bino ang isulod sa bag-ong sulanan. Walay tao nga mangandoy sa bag-ong bino, tapos siya makainom sa daang bino. Moingon siya, mas maayo gayud ang daang bino. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw o Kristo, palihog malingkod. Mayong gabi kanatong tanan. Didto kuno sa Amerika, nay nag-ingon, they say Steve Jobs would have been a better president than Donald Trump. Ay lang mo kalain kung dili masag ko Amerikano. But again, they say it is a silly comparison because it's like comparing apples to oranges. No, mura kuno kag nagtandi sa santol ug sa mansanas. Mga igsuon, atong gospel reading karon, Luke chapter 5, 33 to 39. Here, we see the Pharisees making a comparison. Ilang gitandi si Jesus ug si Juan. And this shows their ignorance, and this shows they are clueless about who Jesus is. It shows their lack of understanding about the kingdom of God brought about by Jesus. Come to think of it, mura kag nag-compare no ni Steve Jobs noog ni Donald Trump, or nag-compare ka. It's really a silly comparison, brothers and sisters. Sama pananglitan diha sa kumbira sa kasal. Dili nimo itandi ang bridegroom ug ang best man. Managlahi man na sila. John is the best man, Jesus is the groom. You cannot compare a funeral and a wedding party because, of course, no, sa funeral, it's mourning and it's sadness. Pero ang kasal, it's joy. And here, Jesus compares himself not in the funeral, but in a wedding party. The joy that Jesus brings when he brings the kingdom of God. When Jesus is here, it's a time of joy. Mao na nga iya sang gitandi, no, old wine with new wineskin. Isulod ang bag-ong bino ngadto sa bag-ong sudlanan. There is no point of comparison between the new wine and the old wine. Brothers and sisters, unsa may lesson nato para kanatong tanan? Tulo ni kasi. First, see about comparison. It is healthy, it is unhealthy to make comparisons. No, especially if we compare our lives. I cannot compare my life to yours, nor can you compare your life to mine. Iya man tagdaan, brothers and sisters. We can never compare each other. And so, we stop comparing because it is unhealthy.
No, if we have this attitude of comparison, no, if we have this paradigm, no, of comparison, brothers and sisters, I think it is unhealthy because life is not a comparison, life is not a competition. No, kinsay mas dato, kinsay mas guwapo, kinsay mas guwapa, kinsay mas taas, no, kinsay mas adunahan, kinsay mas daghag daghang gamit o daghang kwarta. I think, brothers and sisters, life is not a comparison. Life is not a rivalry where we defeat others to catch on in life. Rather, brothers and sisters, ang atong kinabuhi, it is always complementarity. It is interconnectedness. Instead of being competitive in life, instead of comparison, magtinabangay ta. We help each other. Comparison is never healthy. Ikaduha nga si compliment. Instead of comparing, let us learn to give compliment to each other, brothers and sisters. Let us be more appreciative of each other. Kay managlahi man ta, lain-lain po ang atong mga abilidad, lain-lain po ang atong mga talento. And I'm sure giving compliments builds up confidence in each other, and it brings out the best in each other. And in giving compliment, it shows you care for people and you are mindful of their effort. I'm sure in giving compliments, it will make people happy. They feel better and they are more motivated rather than comparing ourselves to each other. Ug ikatulo, no, dinhi atong makita sad, no, it's good, no, nga matakdan kita sa contagious joy of Jesus. Mao ning ikatulo. Jesus offers joy and His joy is contagious. Makaapekto kini sa uban. And this joy of Jesus will give us, no, something, a good feeling, no, positive vibes instead of negative vibes. Because Jesus offers fullness of life. Jesus offers growth, forward-looking, heaven-looking. Today, brothers and sisters, mao ni ang atong pamalandungan o mao ni ang atong mapupo sa atong ebanghelyo karon. 3 C's, no, comparison. It is not healthy because life is not a competition, it is not a rivalry, but it is about interconnectedness. Ug ikaduha, instead of comparing, let us give compliments, be more appreciative of each other. And finally, about the contagious joy of Jesus, which Jesus offers us, and we are all to receive so that we can be more positive and joyful in our lives. Amen. Palihog manindog, uban sa pagtuo, sa kaluoy ug gugma sa Dios, ipadangat nato karon ang atong mga pag-ampo ngadto kaniya, maingon kita, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga ang kalipay sa simbahan, diha sa ilang pagkahiusa uban kang Kristo, bulokop ngadto sa tanang magtutuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga namunuan sa atong gobyerno, makakita kang Kristo, diha sa pagpatalinghog sa mga kinahanglanon sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga masakiton, nga natapta nining COVID-19 virus, makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo.
Ginoo, pamatia kami. Ngang atong mga igsuon nga mihalin na, niining kinabuhia, dawaton og dad-o ni Kristo, ngadto sa himayang walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Atong iampo nga matapos na kining COVID pandemic, we also pray for the good health, safety, protection of all our parishioners, Marian devotees, frontline health workers and their families, seafarers and their families, Wilkris Appliance Corporation, CIT High School Batch 72, Santo Niño devotees of Southern California and their members, members of the CBCP Talisay Chapter. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan, ilabinan nila ni Jenny Beth Tabanao, Therese Gabuya, Fema Hinay, Cheryl Menyoso, Tats Omega Nalam. Nabindisyonan sila sa Ginoo, hatagan sila maayong panglawas, mga grasya nga ilang gikinahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. For the successful cesarean delivery of Dr. Raquel Omo Marcelo, successful operation of Hazel Maspara Obiso, and successful ear operation ni Ron Alexander Abarintos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Kining tanan amahan among gipangayo kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod alang sa paghalad. Palihog manindog. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako kang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, o sa tibuok niyang santos na simbahan. O Ginoo, kining santos nga misa, magadala unta nga rikanamo sa imong panalangin, ug maglalang dinhi kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug magkagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhuno nga himaya, diyaw sa usa ka awit sa pagdaig, sa ilang pag-ingon.
Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kahagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitaasan. Daygon ang nagaan, sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitaasan. Palihog manluhod. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag niining adto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niining adto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanha, si Kristo, si Kristo, siya mukalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi o galis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francis among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo, sa tanang mga pari, tanang magtutuo, tanang nanimba, tanang nagsunod kanato diha sa online mass sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Hinumdumi ang imong mga anak nga sila si Ray and Edwin Lazaga, Remedios and Renato Uy, Felipe and Fructoso Tan, Intantan, Delia Villacastin, Josefina Ortiz, Teresa Alvarez, Chopistes, Perpetua Tandok,
Dennis Jose Cañete, Armando Fortus, Freddy Ruth, Jane Seifert, Rodolfo Lorenzo, Jose Pardo, Celeste Lienos. Ngay mong gitawag nga kanimo gikan ni ining kinabuhia sa pagbunyag namatay sila uban ni Kristo, mabanhaw unta sila uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ang Birhen sa Lourdes, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ni San Juan Bosco, Saint Bernadette Subiru ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo magkagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog, manindog, Isip nga managsuon, isip usa ka pamilya, magampo kita karon sa atong langitnong amahan. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong harian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, kinunualuwa kami sa tahutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo manang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen.
Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Ipakita tang atong panag-inigsuunay. Palihog manluhod. Mga igsuon, mao kini si Jesus ang atong Ginoo, ang atong manluluwas, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo magdala kanato sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Ang
Palihog manindog. Mag-ampo kita. Ginoo, gibag-o mo kami sa pan sa kinabuhi, gikan sa imong lamesa. Maglig-on unta kanamo kining pagkaon diha sa imong gugma, aron mag-alagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsuunan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manindog. Sa di patamahuman, daghang salamat kayo ninyo sa inyong prayerful participation. Og thank you sa nagsunod ka nato online. Please continue to follow us in Lourdes Shrine, Cebu, if you have been blessed by our masses. Ug mo greet ko sa mga nagsaulog sa ilang birthdays karon, Jenny Beth Tabanao, Therese Gabuya, Ma'am Fe Mahinay, Cheryl Menyoso, akong igagaw, Tats Omega Nalam. Cheers. May God bless you. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Santos nga Ginoo, sa tanang panahon, ikaw ang among hari, kagahapon ug karon. Sa tanang nga katuigan, pagadaygon ka, walay to nga pagmahal ang gihatag mo. Santo Niño, Senyor Santo Niño, o daghang salamat sa kaayo mo. Kay unsa kanunay ug simbahon kagayud. Santo Niño, sa kalipay, hari nga gamay, hatagan unta kami lunaw, diha sa dughan mo. Hari nga gamhanan, hari sa tanan, walay tupong ang pagmahal, nagihan